Tulo sa pagmahal nga gisugat sa mga danawanon si Gobernador Gwen Garcia ug ang mga opisyales sa 5th Distrito atol sa ilang pagbisita niadtong Huwebes, Pebrero 17. Ang barangay Dungguan sa Dakbayan sa Danau may ikalimang LGU nga giduaw sa gobernador ug kaubanan ni adtong adlaw aron sa pag-apod-apod sa mga dasig Sugbo cards alang sa mga totally ug partially damaged nga kabalayan, lakip na mga sakayan nga giguba sa bagyong Odette. Unang gibisita ni Garcia ang lungsod sa Cordova. Si Cordova Mayor Techi Sitoy-Cho mapasalamaton sa gobernador labi na kay ang unang batch nga nakadawat sa dasig Sugbo cards nakapatukod nagbalik sa ilang mga panimalay. Ilahang nasabtan nga nganong ingon ani ang imuhang paagi ug maanindot kayo kay nakita namo nga kadtong mga balay nga nahatagan ng materyales, nakita namo nga tinuod gayud nga ang mga kausaban sa balay lahi ra gyud ug pinansyal lang. So sa ako ang gustong ipabot ang kaning paagi ni Gov lahi gyud. Sa iyang pagpamulong, mipadayag si Garcia og kalipay sa maong kalambuan dungan sa panghinaot nga ang iyang dala nga ayuda sa iyang pagbisita makatabang usab sa mga makadawat niini. Salamat Mayor nga ni feedback gyud ka nga nakita na gyud na dapat gyud ngadto sa panimalay adto sa pamilya atong gitimbang-timbang ni gikan ni sa panudlanan sa Cebu Provincial Government inyo ni gihapon nga salapi ang inyo ning tampo gikan sa mga buwis nga nagagikan sa atong mga kaigsunang Subuanon gikinahanglan kung gastuon ta man ni maggasto gyud ni sa eksakto nga paagi. Ang tumong niini matuman gyud ug ang tumong nato nga makapabarog og balik sa mga panimalay aron ang kinabuhi nga kanhi ilang nahibaw-an wa pay Odette mahibalik usab aron makapadasig na sa panginabuhi. Mao na akong tumong. Gisunod dayon niya ang lungsod sa Konsolasyon, Liloan, Compostela, Dakbayan sa Danau, Carmen, Katmon ug lungsod sa Sugod. Mikabat og dulan sa 60,000 ka mga dasig Sugbo cards ang naapod-apod sa gobernador sulod lamang sa usa ka adlaw. Subay sa maong mga programa ug way puas nga suporta ug tabang sa gobernador, mapasalamaton si Liloan Mayor ug League of Municipalities Cebu Chapter President Cristina Frasco. Nga bisan pa man sa tanang kalisod, nagyatubang sa mga mayor, sa mga lungsod nato dinhi sa Sugbo, tungod kay ang among gobernador, wa gayud kami gibiyaan ug gihatagan kami og sakto nga tabang, ayuda ug giya sa panahon sa tanang krisis sa pandemya lakip na nining bagyo. Nagpadayon ang Sugbo nga hiniusa, nagpadayon ang Sugbo sa iyang kadasig. Makakita ta ni Governor Gwen, siya ang simbolo niining programa nga Dasig Sugbo. Be strong, Cebu. Cebu is strong because we have a strong leader in Governor Gwen Garcia. Sa iyang bahin, si Bukal Red Duterte na mahayag nga duha pa lang kabuwan sukad sa bagyong Odette, apan ang Sugbo nakabangon na og kining tanan tungod sa klaro ug ligdong nga liderato ni Gobernador Garcia. Bang lugar in town, padung pabarog ang Sugbo ni barog da. No, so atong pasalamaton gyud si Governor Gwen Garcia. You see no kung unsa gyud ka klase na liderato no ang nagduma sa Kapitolyo. So once again, Gwen, salamat gyud kaayo sa pagpangga sa 5th Distrito. Don't worry, we love you too. Uban sa taho ni John Fredson Granada, kini si Eleanor Valeros, balita sa Sugbo.